We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Pleasant morning kanatong tanan mga kapuso dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Daghan kayong salamat sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban, sa inyong pag-uban kanamo dinhi sa inyong paboritong tulumanon. Kumusta ka karong buntaga, partner Cecil? I feel fine. Thank you for that, Nix. Ikaw, kumusta ka, Nix? Okay kaayo, lagsi kaayo. O, diba? Okay man ta. Okay po niya. Ato ang mga kapuso viewers nga padayong nagsuporta sa ato ang programa taliwa sa ilahang kabisi niining mga orasa. Nang hinaot kami mga kapuso nga di gihapon mo makalimot sa pag-atiman sa inyuhang mga lawas. And speaking of pag-atiman sa atong lawas, sa mga wala pa makapaugnat diha, ari unata sa atong 3-minute fitness segment. Pinaagi ni ini, kami nang hinaot nga bisan sa makadyot, maka-exercise tang tanan. So tara, kung si atong ipaabot, dali dunganan na natong tanawon kining paugnat sa atong lawas. Good morning mga kapuso and good morning GMA TV Live. My name is Arlo Orath and I'm a licensed Zumba instructor. And this morning with me my team, the Legends! And this morning we're going to teach you and show you the basic of salsa and cumbia. And to help us out, we have Zin Bubo! Alright! So are you all ready? Yeah! Let's go! Hey, lightly, hey! Importante gayud ang pag-exercise matag adlaw bisan sud lang sa pipila ka minutos mga kapuso kay sa gikaingon pa a healthy body equals a healthy mind. Busa bisan unsa pa ang iyohang kabisi today, dili gayud nato angay kalimtan ang pag-exercise. Hinaot kapuso bisan ining short video nga lagsik na tang tanan ug sa mga Zumba fanatics ug mga fitness enthusiasts diha. Pwede kaayo nga kamo nasab mo share sa inyong 2 to 3 minute fitness routine. Gamita ang hashtag 3minute fitness ug hashtag GMA Regional TV Live. I-post ang inyong mga easy to follow steps kay ato kining ipaambit sa ato mga kapuso nga viewers. Og ani apay pampaabtik alang kaninyong tanan karong taon atong maila-ilang tagdumala sa usa ka organisasyon dinhi sa Visayas Region diin ang basura ilang gihimong fashionable jewelries og atong sayran kung kinsa ang mga nagbuhat niini. Samtang ato usab hinabi ang usa ka opisyal sa Cebu City Jail diin iyang isaysay unya ang kahimtang sa maong buhatan ingon man ang pagpasigarbo sa mga nabuhat nga mga bayong sa mga persons deprived of liberty. Ug aron nga mas ma-proud kitag maayo sa atong pagka Bisayang dako o bisdak
atong mahinabi sa atong BizTalk ang nagkanta sa nag-viral nga Bisaya o atong sayran ang istorya luyo ning maong awit ingon man pagsugod sa ilang singing career. Karong butaga mga kapuso sa Spotlight pakisayran ta kining dalaygon nga binuhatan sa usa ka organisasyon nagbase sa Negros Oriental mga kapuso. Nag-promote ni sila og pag-recycle ug pag-upcycle sa mga butang aron makaproduce ug maanindot kaayo nga mga accessories ug mga jewelry. Magpakisayod ta kabahin ini mga kapuso, makauban nato usa sa nagpasiugda sa ilang grupo si Ma'am Becky Stanbridge. Good morning Ma'am Becky. Welcome sa GMA Regional TV Live ma'am. Can you introduce yourself to us ma'am? Good morning, Nico. Thank you very much for having me. My name is Becky Stanbridge and I work with a group of mothers in our dump site community in Dumaguete who handcraft upcycled jewelry, and we're called Lamagbo Designs. Thank you so much ma'am for joining us. Kumusta ka ma'am? Karong buntaga Ma'am Becky. Yeah, I'm okay. I'm very good. Thank you. It has been a very tough year for everyone, for sure, especially here. We lost one of our artisans, Janice, last year to cancer as we couldn't get her to Cebu for the treatment she needed during lockdown. So we spent most of this year raising money to keep our artisan families afloat with food donation drives. The sales have been extraordinarily low. Things have not yet picked up, so we're just doing what we can now, really. May we know what your organization is all about, Ma'am Becky? A lot of our artisans used to be scavengers on the dump site, so they already have the skill of upcycling. Alongside workshops and employment, we provide skills and tools such as interest-free loans, savings programs, healthcare and medication, and other things like that to enable this community to empower themselves out of poverty. We've learned, Ma'am Becky, ang inyong organization, kamo ni siya, you craft products out of garbage. Kining mga butang we normally just throw away, but of course, you put them into good use, ma'am. How do you do it, ma'am? It's all handmade by our ladies. Our signature material is the rolled paper bead, which some people might be familiar with. So a lot of our jewelry encompasses the paper bead, but over time we've expanded to include things like plastic bottles, pull tabs from drinks cans, textile from the ukay, and recycled leather from bags and jackets, and discarded bamboo, things like that. Yeah. How do you teach them the skill of doing this jewelry, these accessories, ma'am? So you let them undergo trainings? We get loads of inspiration from different places, have lots of pictures everywhere of the trends and the jewelry, and we just have all the materials there in front of us and we work together and put designs together. We used to be able to get it from the dump site when they collected it, but now we try to intercept it before it gets there. So we take a lot of donations of plastic bottles, magazines, used paper from schools. So how many of these, pila man ni mga babay or mga women artisans ninyo nga involved in a project, Ma'am Becky? Right now we have 8 women, all living in that community. We started with 12 and we've actually had success stories over the years. So they've actually sent their kids through school, through college. They're now out and working. And so it becomes more of a hobby for the ladies. Finally, Ma'am Becky, your message to all our viewers to cap this conversation this morning. Yeah. By shopping locally and sustainably, you have a far bigger impact than you could ever imagine. All right, and with that, we'd like to thank you for joining us this morning. Salamat sa imong oras. Si Ma'am Becky Stanbridge, gikan sa Dumaguete City. Thank you, ma'am. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Sila ang mga tingog behind the hit song nga Bisaya. Kansang music video, miabot na sa kapin 9 million views sukad kini gipagawas. Busa ila-ilahon ta ang mga proud Bisaya singers Jonel Bukog and Jerlyn Abanyo. Mayong buentag, Jonel and Jerlyn. Welcome to GMA Regional TV Live. Good morning, Miss Cecil. Thank you for having us. Of GMA Regional TV Live.
Mayong buntag, kaninyong duha. We're so glad to have you with us this morning. Kumusta naman mong duha? Unsay gipang kabisihan ninyo karon? Let's start with Jonelle and then Jerlyn. As a student, lisod-lisod yun ang kainutang karon kay tungod at first nag-adjust mi sa online class but still naanad gyapon, and also as a singer medyo nawala ng mga gigs like guesting sa malls, but still napangitan gyapon paagi kay ang thankful sad ko kay naay mga online singing contest mo to nagapil-apil sa ko. Right now, I was doing my new single. Actually, first time din ako nga akong nag-compose sa song and nag-interpret. So, memorable kayo na ako sa song. Actually, before I was so doubt na kanang mag-release akong new single kay. But tungod sa akong mga friends, di-encourage ko nila, so tungod nila, so naka-create ko. Thank you. Amazing kaayo nga bisan man nga namad-an og mga gigs no tungod kay gidili usa kini, but nagpadayon gihapon mo sa inyong musika ug pag-share sa inyong talento. Gusto kaayo ming gusto na mong mahibaw-an kamong duha kay misikat man jud mo tungod sa inyong kanta nga Bisaya. How do you feel nga miabot na kini sa kapin 9 million views ang inyong music video? Wala jud ko katuo nga mga pila ka days pa lang siya gi-release, but ni-hit dayon siya, and thankful sad ko for the opportunity nga gihatag ni Kuya Brian, the composer of the song, na kami ang iyang ipili to interpret sa gihimo niya nga kanta. Before na recording, nay mga tragedy nga nahitabo sa ako. Like before is padulong ko sa recording and then pag na-accidente ko ato sa na-discuss ako sa motor ato. Yeah, motong time na the recording ko. So, mura ka nang like, even though nga nahitabo to na ko nga time, is kanang thankful lagi hapon ko kay it's like the quote failure. Dili nimo maabot ang kana nga success if wala kay nato nga scenario. Ug daghan kayo mihangop usab sa mensahe sa inyong kanta nga Bisaya. Para kaninyo unsa ang qualities or mga kinaiya natong mga Bisaya nga angay gayud natong ikapasigarbo? For me, ang ato yung pagka-talentado, which is madungog pa lang sa ubang tao nga makakita sila mga Cebuanos or Bisaya, kaingon sila nga uy kani mga maayo din sila. O gikan sa usa sa mga linya sa inyong kanta, Jonelle and Jerlyn, please complete this sentence ha. I'm proud nga Bisaya ko kay. Sa ako, I'm proud nga Bisaya ko kay talentado ko. Proud nga Bisaya ko kay sexy, buutan, guwapa, and Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Tugod kay hit kayo ang inyong Bisaya nga song, pwede ba mo request nga i-duet ninyo karong buntaga ang Bisaya? Bisaya ko, irespeto ko. Na Bisaya ko, I'm proud na Bisaya ko. Butan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud na Bisaya ko. Thank you so much for that song, Jonelle and Jerlyn. Ug isip mga original bisdak musicians, unsa ang gusto niyong ibilin para sa tanan, unsa inyong gustong ipaambit nga mensahe para sa tanan natong mga kapuso nga nakatutok karon? Dili lang ikaw ang naay problema, so kitang tanan, so maningkamot ta para makabangon ta tayo. Daghang salamat sa inyong mga mensahe, Jonelle and Jerlyn. God bless you both. Thank you, Miss Cecil. Thank you. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso ni Higayuna, tan-aon ta kining pagka-talented sa pipila ka mga PDL o Persons Deprived of Liberty sa Cebu City Jail, mga kapuso, sa ilang way puas nga paghimog mga handicraft nga nahimo sab nga tinubdan og livelihood alang kanila. Magpakisayod ta kabahin nini, mga kapuso, ug pang updates
sa City Jail. Makauban nato ang ilang warden, si Jail Superintendent Jose Russell V. Abueva. Good morning, Superintendent Abueva, sir. Good morning, sir. Salamat, sir, for joining us. How are you this morning, sir? Okay na, sir. With God's blessing. Kumusta man ron, sir, ang kahimtang sa atong mga PDLs diha sa atong bilangguan, sir? Sa karon, sir, ang atong kahimtang sa PDL, sir, public knowledge naman yun na siya nga very congested yun atong facility, considering ang atong facility, ang atong jail population karon is 6,351 na karon sa pagkakaron. Kumusta rin, sir? Bawal pa ang dalaw gyapon, sir? Yes, sir, sa karon bawal pagid ang dalaw tungod sa para malikayan nato ang pagkatap sa virus, coronavirus, sir. Sir, we've learned nga dunay proyekto sa bilangguan diha karon, sir, maghimo og bayong ang mga PDLs. Can you tell us more about this, sir? Kaning sa ganang bayong bags livelihood nato, gitawag ni siya og bayong silya. Bayong silya na kini siya na introduce ni siya mga somewhere in October 2019. Then ang mga gamit ani katong mga pipit straps na para magpag-wave sa atong mga bayong. But unfortunately do sa katong pagsugod sa pandemya, naundang gyud ni siya. Pila man ni sila, sir, nga nagabuhat ini? Sa pagkakaroon, sir, naala lang ni sila sa ang atong mga PDL nga naghimo og bayong karon, naala lang ni sila sa mga 5. Nya na po tayo duha ka artist kay ang atong bayong manggod, kung gusto nila i-customize ang atong bayong, pwede sila og magpa-painting, depende sa ilang gusto nga may tabo sa ilahang bayong nga ilang i-order. Natay mga painters ana para mag-design sa bayong para sa ilang gusto, ugon sa ilang gusto mahitabo. Inyo ko na i-showcase, sir, sa usa ka kalihukan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu in relation sa atong quincentennial celebration. Can you tell us more about yes, this? Sir. Yes, sir. Ongoing na ni sila, sir. Gahapon ni gasugod na nagkuan na ni sila. In part ang atong community relation services o si Mr. Dexter Alasas nga nagpahigayon sa Mano-Mano Arts and Crafts Expo diha sa Lapu-Lapu nga para makadisplay ta dito sa atong mga produkto. Ang kwarta, sir, ang halin ini asa man ni mapunta? Ang halin ana, sir, makuha na siya, mapadulong na siya na yung ang porsyento ana mapadulong sa atong mga PDL o sa mga materyales nga gagamit nga para mahimo nato ang bayong. Gawas na ini, sir, doon na ba may mga anunsyo nga buot niyo ipadalit gikan sa inyong buhatan, sir? Ang ako lang ikakuan sa atong sa publiko nga ang atong mga PDL na sa maayong kahimtang og naamang galay mga balita nga kinahanglan nila i-verify diri sa among opisina, makatawag sila sa among opisina kay naami gi-provide sa among page nga naay number dito sa among page nga pwede nila makontak, inquire sila kung sa ilang gustong i-inquire sa among parte na sa kahimtang sa atong mga PDL. Alright, to cap this off, Superintendent Abueva, sir, sa mensahe nimo sa mga nagtanaw nato karong buntaga, sir. Hinaot nta nga napoy change of perspective nga tan-aw nila ang PDL nga ang PDL dili lang priso, ang PDL sad maka-contribute pud sa community while diha sila sa atong prisuhan. Nood yun na, sir, ato pong tan-aon yun ang ilang abilidad pinaagi nining display sa Lapu-Lapu. Daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga, sir, pagpaambit sa inyong mensahe sabikan sa BJMP, mga kapuso. Ang warden sa Cebu City Jail, Male Dormitory Jail Superintendent Jose Russell V. Abueva. Salamat, sir. Salamat, sir. Daghang salamat. Thank you. Sa spotlight nakauban nato si Becky Stanbridge nga nagpaluyo ni usa ka organisasyon sa Dumaguete City nga nagsuporta sa mga scavengers sa dump sites paghatag kanila og livelihood alang sa ilang pamilya. Nakauban sab nato si Jail Superintendent Jose Abueva sa Cebu City Male Dormitory mipasabot kabahin ining livelihood program
alang sa mga binilanggo mga PDL paghatag sab nila og higayunan nga mapakita ang ilang talento ug abilidad. Ug sa katapusan na ila-ila nato ang duo likod ni ining sikat nga kanta nga nagpasigarbo sa kinaiyang Binisaya. Makapabilib kay sil kini mga organisasyon nga mutabang sa mga komunidad sa baning sa Dumaguete sil magpagawas pod sa ilang creativity, di ba? Gani mo jud ang giingon nga dunay kwarta sa basura. All it takes mga kapuso is a little creativity, di ba next? O ginaot nga di lang sa maong lugar sil, ginaot nga sa daghan nga mga dapit sama sa sa Sugbo, Yes. pa-practice kini no. Oo, pwede kaayo na ma-adapt. Busa mga kapuso, ado na kami ibilin nga pabaon alang kaninyo karong buntaga. Creativity is making marvelous out of the discarded. Sa mga gusto nga mo preview pagbalik ni mga episode and more, please visit our official website namo mga kapuso. Kita sa ubos www.gmaregionaltv.com. Pwede sub sa mong official YouTube channel GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kayong salamat kapuso sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban. Dugang mga episodes pa nga among giandam alang kaninyo mga kapuso. So tutok lang matag buntag dinhi sa GMA Regional TV Live. But in all things, God may be glorified. Stay strong, keep safe, kapuso.